Uy, lain na. Iya, tadi ba? 50 expand. 50? Wala ya, kuan ko. Bakal man bakal kon. Mahal na nga ng lens ko. 180 na, 155 rin sa una. Mahal na no? Dali tao din karga no? Basta ka dali ra. Mapanay mong aman daw. Ha? Mapanay mong aman. O kung man iyang ipatrabaho niya, masukdan lang ko daw na kay. Pa daw niya. Lahi pa man daw dato niya. Decision man nga lang niya. Sa amin, ikaw sa amin na eh. Ano sa amin ay? Aman things day, wa man lagi. Gamay ng tarbon? Ha? Mo naman lang na. Gamay na lang. Gamay naman lang. Pangalan ko po. May time upload. Sudon po. Yan lagi kami dito. Sindog na. Ito mga kabakal, tao na namo ang kuan window grills. Wala pa na siya kuan, wala pa na siya jealousy, kanan pa na siya kisite. Ano sila mga nakakuha sa barangay site, pagka kini sila dire ini napatay mo unon diri mga kabakal sa tubangan pod. Ato na yung sukdan karon. Yeah.